Biyag di tao. Hello everyone! Kumusta kayo manan? At di manan ti pagayam yo, amang kabkablao kada kayo itinaragsak nga oras kanal daw ngayon kay panagbuy-buya kan panagdangdang nga gita ka nito. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Katita, intay nga rudan denggan ti episode 189. Dito'y drama tayo. Biyag di tao. Agpakpakaasi akan ka ipagdona. Kasapulan nga agtrabaho akiti lugar da kasinsin ko. Tala anak ngaglako iji pwesto da. Dakdakal ka nung amin disweldok ijay. Ngam tisweldok dito nga agkat katulong. Kat, anya ita, Celia? Ako, awan ngamin pangibatsak kadananang kantatang ipag. Sikala ang tiyam mo kapangital ka kadakwada. Tanatay mo't tanday di kabsat ko nga asawam. Andiyak ngamin kaya tapanawan idang awan kadwada ipag. Tadatay tiyempo asumro ti kabaw da no taduma. Anya? Iso ano mabalin? Makipagnadapay lang kan ka. No, okay lang ipag. Sige. Sa anak mo't anaimot kat. Managtulong nga. Iso sige. Awatak ida dito balay. Agyaman na ipagdona. Kat, kaano ka nga rod nga agpasyudad? Inton bigatan ipagdona. Saan aga po ta pinagnaad kayon dito'y balay? Kat agbyag kayo matan akasladon kandon niya. Agtrabaho kayo. Takabailan nyo pa'y tagtrabaho. Saan aga po ta bakit kan lakay kayon? Kat mangan maturuglat aramidan yon. Doon na. Aglaba, agluto kan agdalos kayo dito'y balay. Naawatan nyo? Dona. Doon na. Mala, ingkay maturugan. Ha? Ay, nagsapa pa ilang. Paturugan na tayo. Mala, mapantan iti silid talakay. Nuan niya tibilin ti manugang ta. Masapul ngagtong palta. Tapnosan nga agungot. Maturog tayo bakit? Tagtuglo pa ko. Agkararag tapay mo't nga umuna alakay. San taliwayan ti agkararag. Sige nga ron. Agkidim ako. Tagkararag ka. Hoy! Anya pa'y lagkukuin nyo dito sila Joanna? Da kayo bakit kan lakay? Ha? Idepan nyo ti silaw dito sila Jo. Manirarit kayo iti kuryente. Dona! Kasi, ala, hindi pa yung tanti silaw bakit? Sa tanto agkararag. Kumusta ka dito, Insan Celia? Nasaya at matinsan. Adulat na ti customer nga agatang kadagiti lako tayo. Uy, Insan, iso nga ganos ka ha? Nalakang amin dagiti lako tayo apasalubong. Iso nga ado ti gumatang. Wen nga rodinsan. Ala, agan anos ka. Tan nayunak ti sweldom, Insan. Hello, Celia. Hello, ipagdona. Impabulod ti kasinsin ko ti cellphone na. Iso nakaawaga. Kat, nagsweldo kan? Wen ipag. Ipauit mo na tani, kasapulan mo't dananang kantatang ti kwarta. Kaado ti paggastusan da. Ay, sige. Iso nga'y mawagak ti pawit kung ti sweldo. Sige nga rod, tani, gumatangak iti vitamina kan agas da. Ipa-check up ko ida, tani, aguyak da. O sige, ipag. Ay, ano sampay lang dananang kantatang Sa anak pa ngamin makaawit ta makumikumak. Wen, di ka madanagan. Jak baybayan ida. Agyaman ang ipag. O sige nga rodan, ipauit mo ti kwarta, tapno maipa-check up ko idan. O anya, nakasagana kayon? Nakarubat kayon, nanang, tatang? Wendo na. Alaan yun, adagitay ilakoyo at turon kansuman. Adapay tay inlutok alumpia. O, di yu liplipatan jay suka Paglakuan bingay. Doon na. San may kabisado dito sa syudad. Ang mga mapukaw kami. Ay na, laklakayan kan bakbakatan kayon. Mapukaw kayo pa ilaang. Alakit din, mapan kayon.
Tapno mailako yu amin di isursuryo a merienda. Kan sigurado nyo ang malako yu amin, ha? Ano saan? Nasaysaya at laapumanaw kayon dito'y balay ko. Kasjay gayam ti ugali day di manugang talakay. Nauyong mo't kayam. Nga roda. Kasla nakasingsing pa ti di si bibiyag pa itanakta. No kasjay nga agpasyar day iji probinsya. Uwan nga road. Saan mo tunay ang matagtagari ide? Daldali rama gayam. Nga roda. Ungat pa nga ungat. Ay, santa ka nung agaw awi di balay na. No sana may bustila ko ta. Nalakalat si solusyon day tabakay. Ne, apay, adam mo mapangilakwan taya. Awan. Kanin tamin na. Tapno may busang bakit. Ay, naisus. Ad-adan nga agungat. Ano ka nanta amin? Binilang na tila ko ta. Ay, huwag nga roda. Mala, nituloy ta karutin tagla ako. Uray ta, nakainanatan. Bakit? Nalako yu amin alako yu. Adadwa lumpia na bati doon ha? Nangibati kayo pailaan mat. Mala, kukwa yun ti do anabati. Sagay sa kayon. Ta iso titangdan nyo ang naglako. Ha? Ala, ingkay agpalasan. Tada aramidan nyo. Tulungan dak nga agluto iti ilako yumanan. Inton bigat. Hoy, nanang, tatang, agring kayon. Aldawan. Agladaw-ladaw kayo ang maturog. Sa ida, nagrigat kayo ang mariing. Bumangon kayon, taingkay aglakon. Ay, lakay. Bumangon kan. Nagsapa pa ilang maramdama mo basit Didak pagpungtutan na eh. Ha? Kasano ang maipaibos yu dagiti lako yu? No agpatay-patay kayo man? Ala, ingkay agkapen, tarumwar kayon. Darasan nyo! Hello, Ipagdona. Kumusta kayon? Kumusta dananang kantatang? Hello, Ipag. Nasaya at kanimat. Mabali na kasaritak dananang kantatang, Ipag. Ah, ay ikwa, nakaturog na ang selya. Ni, nagsapamatan? Wan, tapat paturugak ida iti masapa. Tama iparit ti agpuyat kadakwada. Ay, agan anus ka, Ipag Wan, saan ang problema dita? Kan? Kaano nga ang sweldo ka? Inton umay alawas, Ipag. Kasaritam ti amom, tano mabalin. I-advance ng ti sweldom. Tani, awan ni tatang ko iti agas dananang kan tatang. Sapay nagningi na dagiti agas kan vitamina da. Ha? Regular nga mi nga ipa-check up ko ida. Sige nga rod, Ipag. Kasaritak to ti kasinsin ko. O sige, tani adape aramidak. Texan nakto no na ipauit mo ti kwarta, ha? Bye! Bye, Ipag. Ay, sus, nasip ngutin. Ngapay adi kay pay laagawid, kakabsat. Masyapol nga minamay pa ibus mito'y lako mi kabsat. Ay, huwag kapsak. Kung tan na kami, di manugang may no saan mi amalako na ito. Ay na, kakaasi mo ti pampamayan ni doon na kada kayo. Bakit kan lakay kayon? Ngam paglakwon na kayo pay laeng mo. Ha? Mangmangag ko ti panangungungot na kada kayo. Tapasaray lumabas sak ije balayo. Saan mi balay day jay? Balay ti manugang may. Balayo kabsat. Ta ijay nga rod ti ayan nyo. Ken maysa, balay da iti day di asawa ng anak yu day chay. Ala kapsat. Mapan kami. Ta, ipaibos mi pa ito lako may. At dapat basit anabate. Gatagak amin ng kabsat. Tapdo makaawid kayaon. Ay na. Ay, agyaman kami, kabsat. Sige, gulpiyam nga rodan. Nasaya at tanalako yu amin alako yu.
Ala, ingkay agluton, tadyak pa'y nakaluto. Agluto ti maysa, agsakdo mat ti maysa. Tanaibos ti danom. Awan danom asim mangpat. Agsakdo kayo ijerwar, tadda karga ti drum ijay. Sige, agluto kan ba ka tasak daw? Sige nga, Rod, lakay. Hello, Ipag Donna. Kumusta kayon? Hello, Celia. Okay kami, Mat. Si Kangay, kumusta ka? Nasaya at matlata, Ipag. Dananang kantatangay. Kumusta damatan? Ay na, kaili ko ida makasaritan. Ay nakasaritam ko maidaang ni nakaturog damatan. Anya? Ni, nalabos lang alas 6. Nakaturog dan. Wan, tamasapsapa damat maturog ipag. Anya? Awan tirumbang apagdanagam kadakwada. Tanasalun at da. Napigsada pa'y ipag. Aywan, kaano nga agpuit ka iti kwarta? Igatanga ko maitibado da nanang kantatang. Tani, puro daan dagitibado da. May sa tipang pasyar da abado da. Ipasyar ko kumaida inton bigat. Kwa. O sige, tay pawit ko ti sweldo kinton bigat, Ipag. O sige ipag, sa paong nga ipawit na, tarumar kami. Ipasyar ko ida, tapno sa anda ang maboring dito'y balay. O sige, Ipag. Okay nga Rod, bye! Bye! Apay akas chay. Basta umawag ak ka ni Ipag Donna. Kwarta ka na yun ti bagbagana. Di pa agdamag no kumusta mo ti trabaho dito eh. Kasla jackpot siya nakastoy nga oras ti pan naturog dananang kantatang. Maladla daw mo tamat maturog idi dananang kantatang. Pasaray alas 11 wano alas 12 iti rabi eh. Sadan to makaturog. Iso kasla imposible ti ibagbaga ni Ipag Donna kanya. Anya nga agpasyar nga ibagbagam mat alakay? Langag kumot hindi nakasarita kay ti Silbaw. Di anak minsa ti nakasaritam. Kunam nga ipasyar na kami. Ay natuling kayong aminan. Saan nyo amaaw-awatan ti saritaan? Adda aya imbagak ket awan mat. Adda nga raw. Dua alapayag ko tinakangag. Ay, adula amin nga ibagbagam mat alaklakayan. Ingka ket tulungan nun ni nanang nga agluto. Tani, mabisina kon. Daytoy ka dilaan ti may luto asidan, Rona. Wan, para kanyak laang. Ni, Sardinas ti sidain nyo. Tasidaak day ta karne nga adobo nyo. Bawal ti karne kada kayo. Iso a sardinas ti sidain nyo. Babalin ata sagpaminsambalik. Ay, napurga kami nito sardinas dito. Doon na, manipod. Imbay kami nito sardinas melatan. Kasta ti paspasinam kada kami. Apay, agreklamo ka? Ha, di ka kit agyaman taddalat ta si daam. Kay saawan apulos. Apay, kayat mo ti agdildil iti asin? Kahit mabalin lata, ano awan masida. Nagaduman ni masida ijerep. Adupay ikan ijay. Ay, di yu pakibiyangan dagijay. Kasi daan dagiti bisitak dagijay. Bisitam nga agsugsugal dito balay mo. Minalam nga daw may agsugal dito balay mo doon na. Awan bibiyang mo nga oray minalam nga agsusugal kami dito'y balay ko. Tabalay ko daytoy. Anyamatan, nakawarwara dito'y balay. Di yu pa'y amot agisimpamat. ay na, pasensyakan Donna. Takunak ngamin no, dapay ladagiti kakadwa magsusugal. Iswadyak pa rin mo riti silid may. Agdalos kayo. Ayabam ni tatang, tagdalos kayo. Awan pa'y amuyo at trabaho. No makikab-balay kayo, suruan nyo ti agidalimanak dito'y balay. Tadyak kaya't tinawara. Ala, agawaan nyo ti agdalos, tanapudot ti ulok. Naabakak iti sugal. Ang mga noanya pa'y ti maaramid ko kada kayo. Ha? Agpaisoan na? Pautangan na? Wen, mano ti kasapulam? Ibagam, taitid ko, uray mano. Uray dakkel agatan? Wen, sana problema dayta. Mano,
Kwa? Nungay 50,000. Day talaga ayam. Owen, ikan ka. Mas na utang mo ha, bayadam. Oray inuta mabayadan. Basta mabayadan. Sige man nga Rod, pautangan na. Sana bale, kada sweldo ni Ipag ko apagbayad ko iti binulan. Hulugak iti binulan. Wen, awan problema inti dayta. Sige, agawid ka lang, kasinsin. Damat tentay kasi nublat mo ng agla ko. Ay na, agyaman na kinsan. Kailiw ko nga may nandanan ng kantatang. Sige, insan. Gani, di ka pinagaw-awid apulos. Manipod imay ka dito. Wan nga ro dinsan. Pakumusta ang tulak tandaan tikin ang gala. Wan insan. Ay, narabyan taman ng lakay. Di pa'y mo't na ibostila ko ta. Huwag nga ron maung tan kamanan. Ala, hagawaan dati magnatab gumakalako ta. Doran! Baranak yo! Gumadang kayo! Baranak yo! Lakay, Ah, at na nagsarda nga pampasahero, Ajay. Adutag di saag. Ay, sabtan tayo tatalakwan tayo tituron, lakay. ay, Umaykan! sige bakit? Karon! Barbecue! Bananak yun ko na ma. Ah, ay, huwag kayam. Barbecue! Baranak yo! Ay, Bananak yun! Taran! Gumatang kayo! Nanang! Tatang! ha? Ha? Siyang anak na bakag! Silyanak kayo! Ay na! Ay! Apingad na kayo dito eh! Rabin! Yan! Apay kita ka lang gagawin na ako. Kailo na kao na yan. Ay, anak ko yan. Ay na! Kailiw kayo magtantatang! Nanang! Anya ti imot yung ay! Doron kan bananak yaw! Ilakla ko may! No, saan may amalako ka agungan ni doon na nga ipag mo? Anya? Wala na ko. Namabla ko matikinaw yung nakanakamay. Kaya't hindi pumaraw dito. Gumawa na po may papalamay. Ito na yung pagtaragawit ka. Unay matanti kastala nga yung. Kimutong kayo pa yan. Kasanogan basta mati pakpakan ni doon nakanakamay. Nauyong na dyan doon na. Pag-overtime man na kami pa, ngaglakaw. Anya? Tsak na yung pagaro pa maaramid ni ipagdoon na tikasta kada kayo. Yawid kong dananang kantatang ko ipag. Kat agyaman na kiti panagnaagda dito'y balayo. Ni, apay ngay ayawid mo ida, Ipag. Nasaya at matikas sa saad da dito. Ay, saanan. Yawid ko idan ipag. Ngamin, marigatan daw una yan iti trabaho dito eh. Apay, nagipulong dakan ka? Ay naipag, saan ka basta mamati kadakwada? Tamo mo't nga agkabaw da no daduma. Tila ibagbagada. Saan lang ay suda tinakaamwa kitir aramidam kadakwada ipag. Pati ti kaaruba yun dito eh. Imbaga dati amin kanyak. Iso ayawid ko idan. Kat agyaman akmanan. Sige, yawid mo, no yawid mo. Kay kayat ko kit dia. Tapno awanan ti mangirarit dito'y balay. No anyaman timpul-pulong dakan ka. Awan kinapod no na. Basta nadalos ti konsensyak. Period. Ang singira kondo na. Ay, kasanungatan. Awan mo't maitadin ti ipag ko asweldo na kanya. Tapi manaw dan kadagiti dadakkel na. Noan niya titulangan. Tungpalan ta ko Madonna. Awan talaga. Iso sorry. Sige, nawan may bayad mo. Ikarom nga ron. Tumulong ka ngaglako itilako. Sige, mabalin. Tapno makabayad akan ka. Okay na ron. Sumurot ka kanyak. Tada papananta. Ay na, kabut-butong samot dahito ang trabaho. Kunak noan niya ti ipala akong kanyak. Kasto'y matgayam.
May parit nga agas. Dahil ito'y tibimak na, Dona. Iso ano kaya't mo, tibumak ng adagos, sumurot ka kanya. Wan, iso nga rod naglako akon. Mayat gayam sika. Ay, dito! Ingatan niyo, tagitin mo yun! Ana, police! Oh, nalpas na ang Dona. Pagsubli ka ba na ni Jay Sudadaya, anak ka? Sana, nanang. Inawaga kong tiinsan ko. Imbaga ka dyan ko nagsubli, Jay. Ay, di awanin trabaho. Hada si ti Diyos, tatang. Amo ka di na tayo baybayan. Kat ipaay na amin nakasapulan tayo. Tatang, nanang, agrubot kayo. Intay sa rungkaran ni ipagdunay di pagbaludan. Pagbaludan? Apay, nakabalod. Winanang, natiliwan aglaklako iti maiparit nga agas. Anya? Hey, apepela sa rungkaran tayo. Kitlangguyong hindi ka sa kamay. Adda ka no napatag nga ibagana, tatang. Imawag namin di kaaruba na anang sarungkar kan kuha na iti pagbaludan. Kat imbilin na kano amapan tayo ijay. Agyaman naktaimay kayo, nanang. Tatang, ipagsilya. Wan ipag, taimbilin mo kanong matiyo umay mi. Pagbababaw yak ti sinara ko at trabaho, ipag. Ngam naladawan ti amin. Nakabalod akon. Kaya't ko dagkit daw iti pamakawan kada kayo, ipag. Nangro na kadananang kantatang. Ay, Jonah. Pakawanan da ko ma. Gapo iti panang tagtagabok hindi kada kayo. Dakal tinagbasulak kada kayo. Nalabit. Dusam daytan. Gapoy ti kinaulpit mo ka na kami. Balasan ko. Awambang gamin madingar aramidin mikin kailay. Napayan ako uyong ka. Pakawanan da ko mo, tatang. Lala, mapakawandakan. Tanya nga, kit manugang da kalata. Nauray na tayo, tiyanak ming asawa. Agyaman at tatang. Kat agnaad kayo kumalatay ijay balay. Da kayon ti agnaad ijay. Naawanan ti agnaad ijay. Iso apag naad anyon da ijay. Kan mabalin nyo ti aglako-lako iti sangwanan ti balay. Taado ti aglabas at at tao ijay. Anyat makunayo, nanang. Tatang. Ay, good. Wala. Kaya't ko ano siya. Tabalay mo't day di kabsat mo day di abalay. Wala nang isong agnaad kayon ijay. Di ko mapampanawan. Kat agyaman ak no mapakawandak iti nagbasulak kada kayo. Tunggal aramid ti may sa tao at dalata supapak na. No nasaya at aramid mo, nasaya at tumat ti gunggunam. Ngam no rinukar ti aramid mo, dakas ti tungpal mo. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring Eli Palacio, insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Hello gagayam, good morning, good afternoon, and good evening kada kayo amin. Welcome to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Sakbay ti drama, kablawan tayo pa ni Glenville Alvesa, Noel Ray Canilar Disabal, Rofel. Intay nga ro dangdangan ti episode 191. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Antay ta, nakabalsiga ko niti pagsungurod mi. Isarot ko to na malam, tapag isunto ama magaan dagiti binalsig ko akayo.
Nabanugak ang nagbalsik ah. Mabisinak pa yun. Di ka tugaw, Dundon. Ha? At damat gaya man ni Uncle. Inkay kay Talhanaw. Inkay tuloy kay Aradwag. Tali, baka torturo ka kagar aradaw. Uwan, Uncle. Madamdama basit. Tama nga nagdiit. Jakpay namin namigat, Uncle. Agdaya nangan katatayaw, kaawamay. Uncle? Ikagarado ko na. Anay ko, Uncle? Dahil ta kinaginad mo ngamin kay, di pa kataptapisan. Mala, agunay kaan. Uwan, Uncle. Mabisinak ka talagan. Awanan pigsak na agarado. Tajakpay namin namigat. At dagayang bunga ti bayaba si Jay. Inakman kit di agpuros. Ta isuti kanak. Ituloy ko to no madamdama ti agarado. Napsuga kiti bayabas. Inak ituloy yung tay araradwag. Oh, Dondon. Unay maday tapandangan mo. Ipusam sa mo namin ngayon na puwi kan sidaunan. Iba't siyang niyang kalmo at asan pa yanangan. Uwan, ante. Ay, pasensya kayong tanabisinanak namin, ante. Sa anak ka namigat. Kan, basit latikinan ko ideal daw. Agtip-tipid tayo iti bagas, Dondon, ha? Gawat ita. Isobas sitam lang di ka na nawatam. Uwan, ante. Masakindaag, aging ka ang makaturugan. Uwan, Uncle. Lalaingam ti mang masahe kanyak. Tano di ka manan makaraman kanyak, ha? Dundon. Uwan, Uncle. At dayta, adun tinaburas ko abayabas. Isab ukon dito'y kamisetak. Masapo na mapsugak. Tapno adda pigsak nga agparaspas. Nagsapa kami ngamin arumrumar ije balay. Agkapi kami laang. Saan kami amangan itiin na po'y. Iso ang makapabisin. Naloom amin na gito'y. Iso manan ti pamigatak. Mangibati ak iti merienda at mamadamdam. Dundon, ayan mo! Napnapala mo! Has, ni Uncle. Napnapala kaya! Kwa, napanak nagbayabas bit, Uncle. Dahil takit bayabas ti una umon, manaktak dahi ka bayabas. Hiyag mo na kita bayabas, ala. Apay nga imbel lang yung matan di binuras ko abayabas, Ala, Uncle. hingkay tuloy ang ti aramitan. Nakasal! Anya matan ni Uncle. Nasamit mo tayo dito yung bayabas. Nagibas! Pinidot na dagiti imbel lang na abayabas. Kan kananan. Ay, una yan ni Uncle. Hingka makikumboy Dundon. Tasya akong tibang ituloy iti aramidam iti uma. Ha? Anya ti kumbuyag, Uncle? Nagburas ni Maricarda iti pipino na. Hingka makikumboy nga agbunag ta ipanyo iti waiting shed iti kalsada. Ha? Ay, sige. Kayat ko, Uncle. Mano ka nung iti kumboy? Di mo damagan numanaw. Basta hingka makikumboy Dundon. Gusto mo lang dagitintid ko akong buyaw. Sige, mabalin yaw ti agaway. Kat agyaman ak unay kada kayaw babaraos. Dun daw. Napanan dagiti kakadwang. Di ka kadipi agaway, baraw. Ay, kwa. Di yu pa'y inted ti kumboy ko, nana. Nay. Apay, saan nga imbaga ni Uncle mo kung kaaya baraw? Ada nga utang na kanya, kat inkarom ti utang na. Babaan ti panagkumboy mo. Ay, kasta? Ay, di namat imbaga, nana. Ay, naglokon da jing Uncle mo. Apay ngay adi na imbaga king ka. Adtoy baraw. Alaam day toy. Tapno ada magkwartam. Ay, saan na, nana? Kababain. Alaki din, awato mo. Aywan, no kaya mo, kuyugan na nga agpailay. Tay nakila ko dagit pipino. Ha? Ay, kaano, nana? Intun parbangon, umay ka. Ay, sige, nana. Kayat ko. Ngamnay, agpakada ka pa'y kada Uncle kin antim
No palubusan da kawin no saan, Dondon. Anyat ko mijay ilay, mapankalag bulbulak bulicay. Palubusa mo lakay. Ta sigurado nga ikan ni Karday titangdan namang kuyog kang kuana. Ha? Apay, anyat imbagana. Tangdanan na ka, Dondon? Diyak mo, Uncle. Sige. Sumurot ka. Ngem ibagam, taikan na kay ti kwartam. Bayadan na titaktak mo. Tanay, adupay kumati aramida mijay talon. Mabainak mo't amang ibaga, Uncle. Bayam, tasyat ti bang ibaga. Apay no ibati mo to'y barito akadwam, manang karda. Ay, kaya nalaki di ka ba, guys? Mayat ka aya, Dondon. Kwa? Awan kadkadwak dito'y balay. Naimbag lang adda ibabaon kuno kwa. Tangdanan ka man. Amangan no saan na kaya't da, Uncle ko, Nana? Ibagak to kini uncle mo. Siyak ti makaam mo amang ipalawag king kuana. Ay, sige, Nana. Isudamot lang amin di pampanunutag. Tano siya klaan, kaya't ko, Tanarigat ti trabaho kiji lugar tayo, Nana. Sige, kasaritak to daan ti ken uncle mo. Di kan agawid, tapno saan ka amabannog nga agbiyahe. Ngam no saan da kayat, umay kanto mo lasukunan, wan. Ay, uwen, Nana Karda. Imawag ni manang ko akarda, Dondon. Ha? Anyat imbaga na, Nana. Palubusan da ka di dangkal kan antingag na editi balayo? Wan, Dondon. Imanugot da ka no. Uy, kasta ka di? Nasayaat nga rod, Nana. Agyaman na, no kayat mo ti agnaad dito'y balay ko, Dondon. At datay sigod akad kadwak, ngam nagawidan, tabakat mat ngaminan apada. Kasta ka di? Kayat kon dito'y Nana. Ta nagrigat ti trabaho kiji lugar mi. Nagrigat lang nga rodan ti trabaho. Mabisbisin hanak pa'y, Nana. Narigat ngamin ti biyag mi. Apay, ayan dagiti dadakkel mo, Dondon. Adada iji lugar mi, Nana. Ado kami nga kakabsat. Iso nga impaampundak kadaan ti kan angkel ko. Kasta gayam. Uwan, Nana. Ngam na uyong daan ti kan angkel kanyak. Basit la akam malik. Bugkawan dak adagos. Kan pasaray kabilan dak pay, Iso akayat konti pumanaw ijay. Ay, kaasi kamat nga rod, Barok. Nakalpas ka ka din iti high school? Uwan, Nana. Kagrad-graduar ko di bakasyon mi. Impilit ko tinag-eskwela. Ta saan ko maakayat da angkel kan ante. Iso asyak tinakakaamo nagdisdis kitar iti balon ko idi ija eskwelaan. Kasta ayan. Anyan, nakasingsing ba't kagayang, Barok? Kaya't mo ti agtuloy nga giskwelan? Ha? Ay, uwan ko maanana. Ngam agurnungak pay. Sige, siyak ti makaamo iti panagadal mo. Pagtuluyin ka nga agiskwela, Dondon. Ha? Agpaiso, Nana? Nakababain man. Ngam, agyamanak no pagtuluyin dak nga agadal, Nana. Ha? Anggal, ada kayo man? Wen, si Murta kini Marikanda. Umay ko alay ti sweldom. Ayan ti sweldom, Dondon. Ha? Ko, Anggal, nasa anak nga agsusweldo. Tapagad-adalan nak ni Nana Juana. Tikabsat ni Nana Karda. Anya, imposible adi ka agsusweldo. Saan talaga, Anggal? Apay, anyat problema, Kapsan. Ay ko, kanakak ni Dondon, madam. Puno aya, asaan niyo asusweldoan? Ha? Kwa? Adda saritaan mi, Kapsat. Tumulong ka dagiti trabaho dito'y balay. Saan ko aswelduan? Ngam pagtuluyak nga giskwela. Ne, apay gay? Awan saritaan mi kin ni Mari Kardakasta. Eso pinalubosak ni Dondon nga agna dito'y balay mo. Tatiambog, katsulduam. Ay saan mo kayam? Kapsat, saan apan nakibiyang? Ngam saan anasaya ater aramiden nyo? Pagtrabaho nyo ni Dondon, kalpasan na, da kayo ti mga alay ti sweldo na? Nukas tamat laeng. Iyawit ko, ti kanakak. Ha? Sige, awan problema kanya.
Palubosak ni Dondon. No lakit di takayat na. Ngam no di na kayat. Di yo kumapilitan, kabsat. Isarak ada gusto silit ko. Ilak ko. Tapos saan da manukatan. Nangag ko ti saritaan da na nawanakan angkal ko. Jak lakit di kaya ti agawid. Uray anyat ar-aramidan ni angkal ko. Jak sumurot kan ko na. Agpupukak dito silit ko. Dondon! Dondon! Lukatam da ito kunak! Lukatam! Saan kumanat ang kete ulam? Masa! Di nakpagpungtutan! Itay tapay amang tuk-tuk-tuk iti silid ni Dondon. Ngam di naluktan. Panagkunak, talaga adi na kaya ti sumurot kan kakabsat. Oh, talaga pagpungpungtutan ak na itatong daon. Oh, ato iti pakitsendakan pagpletem kabsat. Agawid kan. Tadi mo mabalin apilitan ti kaanak ang mga agawid. No talaga adi na kaya. Ha? Agyaman ak, madam. Umdas ka di day ta pakitsendakan pagpletem. Uwan, madam. Sobra pa ya. Anyat planong ita, tanakalpaskan iti panagadal mo, Dondon. Agsapol ang kadagos iti pagtrabaho, nanawana. Aginana ka pa'y agrelax ka, Dondon. Numabalin, diya kayat nga damasayang nga oras ko. Diya kayat ti mabakante, nana. Kayat ko ti agsubad iti kinaimbagyo kanyak. Pakaragsakak ti tumulong, Dondon. Kat sa anak nga gururay iti bayad ti anyaman anaramidak iti padak at tao. Nagsayaat kayo unay kanyak, nana. Gaputan na sayaat kamat kanyak. Kat gapu iti daita, imbilang kan nga anak ko. Kasta agmat kada kayo, nanawana. Imbilang kayon kaspudpud no nga inak. Tada kayo tinakarik na ak iti pudno apam matag ti maysa nga ina. Agyaman ak unay kada kayo. Nasaya at na nakapasyar kayo, nana. Nabayagan na di kayo may dito ya. Ay na, wain tanay makumay-kumak. Madungamin ti trabaho, di lugar tayo ron daw. Kasta ka di? Nasa uni ading wana nga agbakasyon kayo kano di lugar tayo. Uwan, nana. Takailiw kumata na makita da uncle ka na ante. Ay, nakasampet tayo matlaangay. Ala, bumabata yun dito ilugan. Manon atawan na sa anak ka nagawawid dito eh. Pimintas matgaya man ti kalsada dito eh, nanakarda. Saan la kalsada pati babalay dagiti lumugan, pimintas pa yan. Uwan nga rod, nana. Ni, tay samat labalay da uncle kung ti saan nabaliwan. Ay wala, isudala na babatin dun daw. Takasanaw, artik mo't di ulitig mo. Ala, dumagas tayon di tabalay da angkel kan antim, Dondon. Sa tayo to agawid, ijay balay da kabagis ko, numadamdama. Kumusta kayo, nanti? Ay, na, Dondon, si kakadinaytan. Ay na, nagtar ka matan malong, kadlimok magka, pimudaw ka pa'y. Agyaman na kanti. Kadwag na nakarda ka nanawa na, auntie. Ay, nalala, sumrak kayo, kakabsat. Umay kayo. Agyaman kami, Maray. Agyaman kami, kapsat. Ni uncle nga yan, te. Nakaibdan ni uncle. Wan, ay nabayagan na naidalit ni uncle mo. Sana na makasao. Sana na makakunail. Naatake nga min iti high blood na kong. Anya? Kanuray siya. Anda sakit ko barok. Kat nagadutin resita ti doktor nga aga sa tumarag. Gamjak nagtumtumartawan pagkatang ko iti agas ko. Anya? Alangka, di kayo nagsanip. Amo ka kasta unay aragsak na nakakita kan ka.
Iso ang makasangit. Kanamok agbababawi dayta. Gapoy ti kinaulpit na kan ka idi ka anakan. Auntie, Pagawanan na kami kumadon doon. Nung nagbalin kami naulpit kan ka iti kalabas. Sorry ka anakan. ala, di kayo nagsangit. Taamangan no makapadakas kada kayo ti kasta. Kandi kayo madanagan, ta saan kayo abaybayan? Nakasagana aklat taamang tulong kada kayo, auntie. Jak malapdan ti baging ang sangit. Ngamin, kaslasan ko pa'y lapat siya na may saka na profesional. Uray nakaadal kan. Saan kalataan ang lipat? Nakasingsingpat kalata ka na kami kaanakan. Kamang kayo ni tibiyag ko, auntie. Awan sa bali amang tulong kada kayo. No saan na siya? Di kayo mabali na baybayan. Agingkat kabalak. Tulungan kayo. Kastamot ang dagiti dadakkel ko. Kan dagiti kakapsat ko, auntie. Ay, nahagyaman kami ulay. Nundon. Nagsapay lang kumatado pa'y abindisyon ti ipa ay ti Diyos kan kakaanakan. Iba't patag na kaunay. Ipatpatag kayo, met, auntie. No nasayaat kay ti pada matao, bindisyonan na ka ti Apo. Nga no naulpit ka natangsit ka, agbalin kanto ang nakakaasi iti udina. Bueno gagayem, di tanti nagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao, insurat ni Jenna Almoite, agiyaman kami. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kadagitag yaman, iti baro nga uploads. Salamat mat kada kayo. Iti kanayon na panangururay yo, kadagiti drama tayo. Katita, intay nga ro dandanggan ti full episode, ti drama anapauluan. Ti nabulsat nga ayat. Denver, honey. Agtaod amis mo kadata ti agbalin nga anak ta. Anya? Kasano ko maama pasamak na ita? Kat amamot asa anak ang makaputo. Tabaw, gakit nga rod, Ivy. Walang insulto mat kanyak na itang hararamida, Ivy. Denver, sorry. Pakawanan na no nakaisawang ak itinakasairan tiriknam. I'm sorry, honey. Ivy, Awan ng tensyon ko amang pasakit kan ka, honey. Sorry. mala. Di pa ito mong daya. Maturog tan. I'm sorry, honey. Please, saan na ko maaguraan? Diyak kaya't nga dati saan ta pag kinaawatan. I love you, honey. Sige. Awan daya. Ala. Maturog tan. Ni tata ito. Hello, tata? Hello! Biyag, Ivy! ti Kunin ka na madamdama, ha? Anya? Ay, saan ang mabalin, tata? Kan mabalin ka di? Di yun ulitan ti mangawag kanya. Sige. Mabitlain, Ivy! At na mapatay ng ibagakan ka. Ha? Masya na kaming kan ka. Yaklain pagaro pa na tagsen, ti pagdaldalanan ita. O maglugot ka kami ng itiimbaga. Tulong kon kata kayo nga kasawa ti plano. Madan kayo iti anak. No manugot ka iti imbaga ken ka. Saan? Ladingitak, tata Edo. Ngam saan arumbang ti pampanunutam nga aramidan. Ha? Abay, di mo kaya nga agragsak kayo ng sawang? Ulitag na ibaga. Anak, ti kapatgan ka na gidagag sawa. Orayatan ilan ko, may paayan ka lang tayo ti anak, Ivy. Ladingitak.
Ngamjak kaya ti agbasol iti asawak, tata. Sorry. Sige. Di ka mabalin na pilitan mo talaga, di mo kaya? Dawatik, di mo kumangarod putdan. Di komunikasyon ta, Ivy. Please, Ivy. Sige, bye. Diyos ko. Diyak kaya ti agbasol iti asawak. I-delete kong tinumero day nga edo dito yung cellphone ko. Aday ka. Diyak to sung bata na no umawag manan. No apay ngamin nga intad ko tinumero ti cellphone ko. Ha? Ala, nabartag ka man na nasimang patanggal. Ay, gawan na ka. Mga anak, Edna. Wananggal. Ala, pagkawanak ng inyida na mata na ti sofa. Igawak pa nga ta. Ay na. Lasakit yung ulo ka nagring. Edna. Edna. Ape, uncle. Makaluto kan? Wananggal. Nanganak pa yun ha. Igawan kayo kadi. Awan. Mabisinak. Mag-arwar ka man iti tanong iti ref. Ikam iti atong ice. Nalamis ti kahit kumainuman. Wananggal. Mabidlaan. Uncle, kaano ti subliyo iti abroad? Saan akong nagsubli dya, bro, Edna? Ha? Kasta kadi? Ay, wen gayam. Agawid ako ninton bigat. Inakagapla iti trabaho iti lugar mi, uncle. Saan pa lang ay Edna? Ha? Agtalinod ka pa lang dito'y balay. Taday paraming kugan ka. Di kagdanan. Tatangdanan ka man. Uncle? Inawag akong tinam. Imbaga agtalinod ka pa lang dito'y balay. Edna, agdalos ka na imbag dito'y balay, ha? Dalosam ti may sapay bakante asilin. Sukatam ti kortina, bedsheet, supot dagiti pungan ken dumapay. Ha? Apay, uncle? Ada ka di sumang puta sa nga ilim? Saan la sa nga ilid na? Anyat ka Diyosawan? Awan ang tatupay sa ludsord. Basta itong palamaming ibakin ka. Tadtan to isang put ko diti balay. Sige, tagrupat ako. Papanam ka di manan, uncle. Di ka nagdamag kunak med. Di laing imbagak taramidam. Ala, mapala ko. Awan daga sa kaagatangan. Iso nga agdiretso akon nga agawin. Ivy! Ni Tata Edo. Anya aramidan day ta at tao dito ruwar ti opisina mi. Ivy! Oh. Inururay ko ti rurar mo dito opisina yo. Tada na patag nga ibakin ka. Tata, amuyo ka di ang mabalin kayo nga idarom iti kastangan aramidan nyo. Imbagak mat asar dangandak asurot-surotan. Ngam anya aramidan nyo. Amuyo nga adan asawak. Ngam agaram kayo pailaan kanya. Di ka matanagan. Ta maaklon ko ti gasat ko. Diya kipilit ti bagikin ka. Ta amok nga etem ti asawam. Kat kala atulungan. Da kayo iti asawam, Ivy. At da kayong ko, doktor. Iso ti sungbat ti parikot yung ag-asawa. Nalay ka, doktor, da jay. Kuyugam ta asawam. Tamapan kayo iti klinik ti gayim ko, doktor. Kat ba siya kamadan kayo iti anak. No iso ti pagpakonsultahan nyo. Anya? No kayat mo, kuyugan ka iti klinik na. Amok tirik na ti awan anak na. Tagdagayim ko akasta. Iti matlagayim ko, doktor, tinangiya si dagakken ko na. Iso nga ita, adan anak da. Ngam numayat ka, kuyugan ka itan. Tapno mayam amukan. Tasikam ton, timakam mo amang ikuyog iti asawam ama panijay. Amagan, no di kan ton makuyog. Tagsubli akmatan iti abroad iti mabit. Amuam pa nga mo na noan niya ti advice ti doktor ken ka. Samang to ikuyog ti asawam inton sumarono.
Sige. Sumurotakan ka, Tata Edo. Tata Edo, nakadayo tayo na. Sa dino ka di talaga ti papananta. Dandanita, Ivy. Kunam ang mapantay ti klinika ti gayem mo a doktor. Ngaman niya a lugar to'y ayantan. Dandanita, Ruden. Aguloy makalang, Ivy. Awan ka di pa'y ni Ivy, anak. Awan pa'y nanang. Diyak makontak ti cellphone na. Anya, ala, apa yun? Itaman pa'y anarabyan ni Ivy, anak ko. Napanan na aya. Diyak man na mo, nanang. Rumuarak nanang. Nay, papanaham. Sa pulak di asawak. Mapanak ay di opisina da. Tama nga no nag-overtime. Kat nalubat ti cellphone na. Nay, Ha? at text mo, anak ka. Ha? Nanang, ni Ivy. Oh, anyat ko na na. Sweetheart. Sorry. Ngam sa anak ama kaawid ita arabi. Ha? Ita man pa yung inawagan na kiti sweetheart. Kat hani matin nawag mi kin Ivy. Oh. Simurotag itigayim ko. Nagawid kami dito lugar da. Di ka matanagan. Nagawid akmatlain ton bigat. Bye. Good night. I love you, sweetheart. Anyat ko na na. Ayan na kano ita. Nanang, adda ka no iti lugar ti may sa kadagiti gagayem na. Ay, agyaman na. Kunaklanuan niya ang tinapasama kay asawam. Asino kano agayam na. Oh, nanang, mabit lang ha, tariplayak. Damagag man. Di ka matanakan. Kateks ko da sawam. Awanan kay tibaing Tata Edo. Inalilaw na ka. Ulbud ka. Wan, among, ulbudak. Ako nagdayta. Ngam gapo matlakin ka dayta. Gapo, iti nagpay luma apa nagayat ko ken ka. Agmawiwak, gapo ken ka, Ivy. Si kalat sa tilinhaon ti puso ken panunot ko, Ivy. Di nakigan. Ivy. Naatap ko lang ta. Ngam, patsek, amayat na tumatla. Saan? Ti asawak ti patag ko. Saan mo nga asawa tayo dyan? Tadakan itinanak. Ivy, I love you. I love you too. Kunam mo ta. Saan? Uray anyat mapaspasamak. Di kan tupulos maayat tata. Pangaasim, itad mo kanyak ti cellphone ko. Umay ka maragkit kayo mo. Ipatan nila! Ha! Ingka dyan na! Sana rumbang kararamidin niyo, Uncle. Palubusan niyo kuman na pumanaw ni Manang Ivy. Anya? Ha! Pumanaw ka dito, Edna! Oo, Uncle. Ha! Ate, tulungan na. Kasya na kuma. Manang Ivy, pasensyakan. Ngumawan sa bali amay tulong ko kan ka. No di timang pastrek kan ka dito silet ko. Day talaang. Tulungan na ka makapanaw dito, ate. Pasensyakan manang. Ngamda ka sa akin ni uncle ko no aramidag ti kasta. Sa bali namin ni uncle ko no makaungat. Anya, Nakabutbutang. Iso ano mabalin. Diyak kayat akong tranti kayat ng aramidan. kaya't ko ang makasarita ti asawa. Ti cellphone ko. Alam ko makin ni uncle mo. Indulin na ti cellphone mo, manang. Ala, mangan kan, tapno di ka kumutong. Kan di ka sakit. Pasensya ka na, yung di ka mapatgan itikastakit daw mo. Basta tulungan na nga Roda. Tap na saan ngagbaligi ni uncle mo amang gundahoy kanya. Uwan, manang. Agdaling na ka na ang dito sila mo. Nag-reply na ako sa asawa. Okay, Akmat, sweetheart. Si Kangay. Kumusta ka? O daman ang text na. Wan gaya, sweetheart.
Nagteksak kini boss ko yung opisina mi. Saan ako nag-report jay. Nabannog ako nagtrabaho jay ani. Kahit konti ginana. Nasara ka konti sapsapulak ak klase ti panagbiag. Adya nagituyan nga ibagpagadya sa kwak. Adda man ang text na. Adda kayat ko nga ibagakan ka. Ngam sa anak pa'y anak kasagana. Agdeksak tumaran no bigat. Pasensya kan ha. Sa anak pa'y lang nga agawid dita. Awaga ka takos ta sawak. Kasaritak man. We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time. Diyak manin makontak ti cellphone na. Inedep na nga tadagos. Ano? Awan nga ta ti signal na. Apay nga taan na. Nanang, kaili kong tasawak. Di namat malagi pang tagawid. Anak ko, Nanang, ado dagiti tetex na kanyak. Adyak mauawatan. Diyak pa'y mapagsusurutan dagiti mapampanunot ko. awagam ata kasaritam. Inedep ko pa ti cellphone ko. Tamabuti nga kiti sumarunong ay text na. Mabuti nga kamang basa. Ang mga pakasakit ti sumarunong ay text na kanya. Anak ko, Nanang, diyak ka ba ilan ti may sina ito asawa? Diyak ka mo taramidag. Diyak ka mo. Numapasamak ti gasta. apayakas ta ti ibagbagaman ako. Nadlaw ko dagiti na udi at text na kanya. Timam na yan dagiti text na kanya. Sana kasi ti sigod. Anya, Nanang, apay akilat akas lalim mamiis ni aibigan niya. Anyo tinagkurangak kinkwa na. urayom latan ti panagawid na anak ko. Kandi ka kumagpanunot iti negatibo. Tadyak pa tiyan ang maaramid ni Ivy tikas iti pampanunutam, anak ko. At ita, naion kon ti cellphone ko. Agsasarunod dagiti text ngagsangpot kat. Text amin ni Ivy dagitoy. Umula iti amin, agyaman na kiti panagayat nga impaay mo kanyak, Denver. Maikadwa, pakawanan na ngam di kan ay ayaten, gaputaadan sa bali nga ay ayatek. Ken maikatlo, agsinatan. Diyos ko. Hurak to, my God. Gusto tinatap ko. Apay nga gasto'y matindi magpagatasawa giti text na. Apay! Bueno, gagayam, di yuliwayan na denggan tituloy, wano pagibusan da ito nga episode, dito drama tayo. Biyag, Titaw. Musical scoring, Eli Palacio. Ensorat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Biyag, Titaw. Agsasarunod agiti text na nagsangpat. Text amin ni Ivy dagitoy. Umuna iti amin, agyaman iti panagayat ngayon paay mo kanyak, Denver. Maikadwa, pakawanan na, ngamdi kan ay ayatan, gaputaadan sa bali nga ay ayatek. Kan maikatlo, agsinatan. Diyos ko,
Apay kahit gusto ti atap ko. Apay nga kas ti matanti bagbaga ti asawa kiti text na. Apay. Kasla jakpat yan day tangay bagbagam anak ko. Puno na lang. Oh, ato iti cellphone ko. Basahin nyo lagi ti text na kanya. Nan. Nay. Apay akas tamutan, nagiti ibagbaga na iti text natin, Far. Apay, nagapa kayo aya. Wano, napasakit ang bat. Iso akas ta. Awan na mo ka nagapahan, minarang. Gamamok ti rason, no apay din akong kayat. Baugak na lang. Awan serbing asawa. Tadyak may pahay tikal kalikaguman ti asawa kanyak. Anak ko, sa bagay, maawatak direk naman ako. Ngumas na awak laang. Kasla di na maiturad ti mang panaw ka. Nakaragragsak kayong agdandan na, nga uray awan anak yaw. Gamkala at latan akas siya iti naramid na. Jakla impagarop. Maiturad na matgayam ti mangikula sa ilatan ka, anak ko. Agngangakan, tas subuan ka, my beloved asawa, Ivy. Ano na, asawa? Agngangakan. Kabalak ti mangan nga oray di naksuban. Sa anak nga ubing abasit tapno suban. Ala ka din. Awal nga rin anak ta asubwak. Di sikan ti subwak may asawak. Saanan ang masampul kunakmat. Mayat kayat mo nga ramitak. Tapno maayat na kalaang Ivy. Ti asawak day ayatak. Nga uri din na kamay payam ni talak. Lagi-lagi pa ba? Baog na asawam. Awal sabi na nga asawa. Tati na kamat may payam, iti anak. Patgaklat ta ti asawak, tata. Os, kunata. Apay, di ka mailiw tubig. Naragsak na danak na. Ivy, laglaki pang deta. Yan ba isa, di na kan pagan anol jay baog nga asawam. Binati na nagitin titiksukin ko na. Namati asika tinag-text-ken ko na. Anya timbagbagam iti asawak, tata. Imbaga ka di mo ay ayatan. Ngagsina kayo. Kahit mo, taribasak ng iti response na iti text ko, ha? Oh, dato. Denggam, Ivy. Saan ka alapdan iti kayat mo nga aramidan? Palubusan ka. Basta pakaragsakam, Ivy. Dayta, ti text ti asawam. Yag mo ta cellphone ko. Di mo maala tayo ito. Di kagdalag. Ukam lang tayo ito ang cellphone. Ivy, igamak lang. Manawan nagdito yan. Tainak mangan ijay kusina. Okay. Sige. Magamukha nga rod, sweetheart. Kisman nga rod. Or itidakulap lang. Mabalin? Oh, aday ta tidakulap ko. Wow. Thank you, Ivy. Nako. Oh, nusan ka lang ay ayat natin. Umangan na niya pa'y tinaramid ko ken ka. Ivy! Ni Ivy tinagtiks kanya. Kumusta kan? Sapay kumatauray kastoy tinagtungpalan ti relasyon ta ket agayem talata. Anyan ti kastoy makasbasak. Naglakat ti panangisina ng kanyak.
Inalam mo, lukas ano kasakit tinaramit na kanya. Nadaman ng text na. Amangan no iti mabiit agsikugahon. Friend, at danton anak ko. Sapay kumata sa anak akagura, Denver. Aklonen ta kuma tinagtong palanta. Pakawanen nak. Sumapul kamagten iti sabaling asawaem akas iti naramid ko, Denver. Bagsakit tinaramid mo, Ivy. Luamom la kumanok ka sa ang timpalak amo kanyak. Luamom la kumanok, Ivy. Pangwaram na Ivy iti silid mo na. Ibaon mo, tamapan iti silid hintay ko ang pagtuugan na. Nakainom kayo, Uncle. Ni Ivy, parwaram iti silid mo, kunak. Di na kaya tirumwar iti silid ko, Uncle. Pilit sa maa! Diyak kayat, Uncle. Anya, sukirin na kadimanan, Edna. Anda salitaan tayo. Ang mga nalipatan nyo, Daytan. Bantayak ni Manang Ivy. Diyak palubusan ang makapanaw dito'y balay. Basta di yung sagida na pulos. Lading ito, Uncle. Nga mapilitan ak nga gipulong kadagitipan na kabagiti lintag. No pagkaramidan nyo iti dakas ni Manang Ivy. Anya, nalastog ka nagsasawid na. Ano't paglaslastog mo? Masyanak lang amin ka ni Manang Ivy, Uncle. Pada ka babae. Laglagi pa nyo kumamat. Babae ka kaanakan nyo. Damagak man kada kayo, Uncle. Nukas pangarigan ta siyak ti pagaramidan da iti dakas. Anya matirik nayo. Ti pa nang ipupupukyo kan kwa na. Maragsakan kayo kadi. Isong agpanunot kayo kuma, Uncle. Pakaibaludan nyo ti kasto yung aramidan nyo. No di yung pa'y lapalubusan nga agawid ni Manang Ivy. Kan may sa, ure agan ano kayo. Saan na kayo akayat ni Manang Ivy? Adan asawa na. Nga mapay nga isupay laang dayatan nyo. Ba't siya kamayat nagtumatlaan na, Ivy? Nay, inkargamot amin na nakawas ni Ivy kadagita nagdadakil abag anak ko. Da kaya na makita dagita kawas na na. Isoterumbang kadagita kat maidulin. Tanong malagip ng tunga umay alahan dagita. Dahil lamang bit-bit teramida na. Anak ko. Idulin tayo amin na nakagawa na titibalay. Tiya kung kaya ta makita. Tamay palagip lang ti kinagulib ng asawa. Denver, kaguram ka din ni Ivy. Oras sino mat siguro ng asawa na na. Lukas dyan naramid na asawa na. Natural ang makarit na itigura. No ngay nakulaapan lang ti panunot na anak. Kat makaabiris tumat lang kat agsublikan ka. Tsaka mo, nana. Adda nga minatap ko. Amangan no anak lang ti kasapulan na itilalaki anang isukatan na kan ka. Nang, jackpot dyan na ita. Iso ano niya ti pakaragsakan na. Makam nga rin ti biyag na. Amok, akabayatan ti paglabas ti panawan. Maklon kong tungot lang ti kastoy nagpanagak. Edna! Rumbar ka? Ni, itaman pa aparwarandak, Uncle. Apay? Basta rumbar ka. Tadapagatan ko ganyan ka. Ha? Sila ti mapan makikendra. Tarsa kong tagluto. Kuha, Uncle. Alan agunay kan. At itilistrahan lagi ti pagatang ko ganyan ka. At yung mati kwarta. Sige, Uncle.
Edna, jak laing pagaro. Agar aramat mat gayam iti maiparit nga agas ni angkal mo. Uwan nga Rod. Mamin ano nga anawagak ngam di nakdengdengkan. Agungat no ati paak. Anya, Edna, pangasim. Tulungan na ka makapanaw dito. Ang mga noong paligid ni angkal mo amang gundaway kanya. Sige. Bayam. Tainton parbangon. Duhatan a pumanaw dito'y manang. Ang paiso. Wan manang. Pumanawak mo tan. Ta sigurado asyak ti parigatan na. No paglibasan kan. Kat agtalin na adak pala dito'y. Iso makam mo ditan. Ang yaman na Edna. Ag subalit akto iti kinaimbag mo kanya kading ko. Ala, saan pala day ti panunutan manang? Kandi ka pala agyam-yaman. Tadita pa'y naipatungpal ti plano ta. Iso nga urayan ta makaturong ni angkal. Satan to aglibas sa pumanaw. Mabait lang manang ha. Hindi pagtisilaw dito'y salas. Tapno saan na ta makita ni angkal. Nakalukat ngamin tiri daw iti silad na. Patsak adi na tamadlaw. Tatilangan silad na tinakalukat ti silaw na. Sige, Edna. Nga mabait lang ha. Siripag no talaga nakaturong ni angkal. Sige. Apay akas di tilangan ni angkal ang nakaturong. Manang Ivy, mabait lang ha. Asit kak na angkal ko. Nakasalungay ngay na angkal. Manang Ivy! Apay, Edna! Ni angkal, saan samat ka nga kang angas? Anya! Natay samat kan, manang! Angkal, anyan. Di mo pa nagbabawian dagiti nagbasulam ngam natay kamatan. Edna, uray nagbasol ti ulitag mo kanya. Makipaglading itaknata iti ipupusay na. Agyaman ak manang. Diyak nabnaman akas titi mapasamak kan kuwana. Adatag ko na bangungot tiga puanan ti papatay na. Edna, Kan adamit mangibang baga sakit ka no iti puso. Anda ngamin sakit na iti puso manang. Amo ka nagbasol ti ulitag ko. Saan ko kanunungan ti naramid na? Iso na lang tamaladingita na kaputan na tayo di man lang nakapagkidaw iti pamakawan ka iti tatawa nagbasulan na. Edna, agyaman akmanan kan ka. No saan agapukan ka, ading ko. Nalapit. Nagbaligin ni Tata Edo anang gunod kanya. Awalan yaman naman nang kasi tinakunak. Diyak kanunungan ti mading aramid ni uncle ko. Isugay naramid kumat nga ron ti rumbang para kan ka. E di kasta, mailisi kay ti pagkat. Ang yaman ang unay. Edna, lading itak. Namjak mo balintang payag dito'y. Pumanaw akon. Uwan manang, aganad ka kuma. Ha? Kumusta ka, Denver asawa? Anya ti masabol mo? Imay ka kati. Tapno iparupa manan, ti parang pasakit mo kanyak. Di ka mapuna kita ramitam. Denver, agsarita ta kuma. Ado ti kayat kong ilaw-lawagan ka. Awanin tinas ka na pagsaritaan tayo. Pinutod mo ti relasyon tasan gali. Si ka mismo. Awan yung pagbagag-akas ta, Denver. Ha? Nabiktima aklaan. Ngam kati, dahito iti maipasigurado kan ka. No asino ang apimanaw iti danam. Siyaklat ta dayta. Ket awan nagbaliwak. Pastragan na kuma. Sige. Pastikan ka. Tapno alae mong dagiti kawas mo. Saan ko kasapulan tikas kan kang asawa? Balang kantes. Siyak ti mangipanat na kiti kinapudno manong Denver. Agpay sa timbaga ni Manang Ivy. Ha?
amo kakaguram ti ulitig ko ngam natayan, Manong. Ha? Wan Denver, ni Edna ti makapanagnak iti amin. Kitdakal ti utang ko na imbaga na akong kini Edna. Tano di ka po kan ko na anang salsalaknip kanya. Nalapit. Nagbaligi ni Tatna Edo anang gundaway kanya. Ivy. Ivy. Tamo. Aglan lamol ka ni Taragsak iti sidong ti sabala lalaki. Nagbidot ka, Denver. Si Kalaang ti lalaki nga yan tiragsak ko. I love you. Ivy. Sorry. Sige, panawan kayong pay, Manong. Manang, inaklag pa angin ijirwar. Sige, Edna. Ivy. Bagyang malang talagsubli ka madlangin. Ang kasano na pasamak ti kastrikan ka. Dungag ka. Ta isalaysay ko ti si Bubukal ana pasama. Diyos ko, ang yaman ak din is palmot asawak. Oh, Ivy, mailo ako na ingan ka. Ay, ayatin ka unay, Ivy. Ay-ayatan ka man, Denver. Naayat ni Apo Diyos. Kadinak binaybayan. Inaldaw ka na rin nabiing amin ti panagkararag ko ini. Iso adinak binaybayan. Katsapay la kong atasaanan ang maulit tinapasama kanya. Talaga saan na, Ivy? Gaputabantahin ka na na imbak. Oh, nakaragragsaka ka. Nasukatan itaglaplap sana naragsak ti saam alinakamta. Iti sumagmamano panawen. One Denver. Anyaman, apanubo kadumteng iti biyag tayo. Di tayo umibat iti Diyos ang namarswa ta isulaang ti kabilgan ngayon tayo pagkaptan. Bueno, gagayem, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami.